Uluhan sa ato mga balita kapulisan sa syudad sa Sugbo, nagpakisayod na labot sa ilang monthly incentive allowance gikan sa kagamahanan sa Dakbayan. Dulan 4,000 ka mga habal-habal drivers na kadawat og ayuda sa Kapitolyo subay ning napadayong krisis karon sa nasod. Bureau of Jail Management and Penology sa Region 7 nagsugod na sa ilang investigasyon sa kamatayon ni atong suspitsado sa kasong pagpanglugo sa usa ka minor de edad sud mismo sa Cebu City Jail ni atong Domingo sa hapon. Mga senior citizens og PWD sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nakadawat og assistive device. Samtang House Committee on Justice gideklarar nga adunay probable cause sa ikatulo ug ikaapat nga impeachment complaint batok kang Vice Presidente Sara Duterte aron isalang kini sa Senate Impeachment Court. Mga mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampos, matod sa ato mga balita news updates. Ano karong Miyerkules, mga kasama, Abril 29, 2026. Kumusta man yung kahapon doon karon? Duha katulog na lang mga kasama, ipahigayo na ang DYHP Health and Wellness Day. Libre nga medical mission, kaaba nato ang Unilab mga kasama. Priority mga habal-habal drivers, modern jeepney o POJ drivers. Apan, kung doon na tayong mga available pa mga stubs or tickets or mga slots, ato ding isiguro na ato sa ding maapod-apod or ma-extend. Nato pa sa uban ng mga mahimong maserbisyuhan. Mayo 1, alas 7 sa buntag ato sa alauna sa kahapon ng Barangay Hipodromo Gym. Unya, pwede mo makaparegister daan diri sa DYHP alang katong mga habal-habal drivers, PUJ drivers ug uban pa. At oras alas 5:23 ang BAGMP Region 7 nagsugod na sa ilang investigasyon sa kamatayon sa suspitsado sa kasong pagpanglugos so sa Cebu City Jail. Nahitabo ang kamatayon at pagpanglugos nahitabo din atong buwan sa Pebrero diin biktima usa ka minor de edad. Ilang gipasalig nga kung doon nagkalambigitan ang mga persons deprived of liberty ug ang jail officers di nila duphan. Kasama mo sa balita, Radio Man Arnold Bustamante. DYHP RMN Report. Gisugda na sa Bureau of Jail Management and Penology ang investigasyon sa kamatayon sa usa silang inmate nga si Fernando Abapo Prahis, 37 anyos ang suspitsado sa paglugos sa silingan nga usa ka 11 anyos ka babae sa sitio Kalubihan sa Barangay Kalunasan sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Jail Inspector Samuel Manas, ang hepe sa Community Relations Service Section sa BGMP 7 nga nagpaabot na lang sila sa resulta sa kimong pakisusi silang ahensya kunon sa giyon ang hinungdan sa kamatayon ni Prahis. Si Prahis nakaangkon og mga bunog sa iyang paa nga gituan sa pamilya nga gidagmalan kini sama sa gitawag nila og takal nga may hinungdan nga nakuyapan kini og nabugtuan siyang kinabuhi. Regarding that, sir, let us wait for the results of the investigation process po. Lisod po nga i-preempt nato ang investigation. Gipasalig di Manas sa kung mugawa sa investigasyon nga dunay mga jail personnel sa Cebu City Jail o kaha person deprived of liberty kun PDL kadalang bigit sa pagdagmal kang Prahis dili nila kinitugutan o mamahimong magatubang kinig kaso. Gisunod matod pa sa BGMP ang taas nga standard sa pagdumala sa mga PDL o ipahibaw unya nila ngadto sa publiko kung unsa man ang resulta sa investigasyon sa ilang ahensya. Yes, we have zero tolerance po against violence sa PDL natin. Whether it may be PDL na gumawa or it be personnel, mananagot kung sino ang mananagot. Si Jail Inspector Samuel Manas, may padangat ta usab og pahasubo nga mensahe ang BGMP 7 sa pamilyang Prahis sa gidangatan ni Fernando ug gipasalig niini nga papanubagon nila kung kinsa man ang nagdagmal silang PDL ug dili nila kini taguon og dupahan. Anda mo sab sila nga makigalayon sa lang ahensya sa gobyerno nga mohimo sa investigasyon sama sa PNP ug sa Commission on Human Rights nga unang gibutyag sa pamilya nga ilang dangpan. Samtang ang Cebu City Police Office wala pa makadawat og reklamo gikan sa pamilyang Prahis nga masugdan nila ang ilang investigasyon. Gipasalig sa kapulisan sa Sured sa Sugbo nga kung moreklamo ang pamilya, ila kining tabangan. Kasama mo sa Bureau of Jail Management and Penology ang inyong radyoman Arnold Bustamante DYHP. Tatak Aramen. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:25 sa kahaponon. Ato i-check karon ang himutangan ni Rallyman Josephos Quijano ning adlaw nga Miyerkules. Kumusta atong kadalanan ug na reportedly
Usa ka lalaki to nga ni saka og usa ka tower nakanaog na bagkaon sa mga kay latest nga sitwasyon karon. Radyoman Josephos Quijano unsay latest sa gawas nga bahin kasaban JQ. DYHP RMN Report. Yo, salamat ka sa magradyo na lahat alas 4:44 na rescue na katong lalaki nga mi saka sa tower di at bang sa mall sa Sudlon na barangay Magikay dapat sa Padawi gikuha paron ang dita sa Bureau of Fire Protection nga mga rescue team na mi luwas o mi rescue sa mga lalaki nga mi lalad yun og 3 ka oras kapin una pa na rescue aga maog lalaki wa patay pagangka sa magradyo na sa kidani ron sa Bantay Mandawi CDRMO sa tambalang maog lalaki ron susi na no kuha ni kuan di pangisip po sa banay no kay pay pangasa mong guwa pa sa bakong kandikandi ini aga maong lalaki ka sa baga radyo na ila so far sa tungay bawan o gatwasaran nga naluwas na og narsyon na maong Unsa man iyang gisak-an kasaban JQ unsa man ni nga tower? Satellite? Sa Vico, initially, sa mga radyo Vico nga tower, no? At bang sa Pacific Mall, kanang doon ay tower nga at gani sa habig na sa may Sitio Sudlon, habig sa barangay Magikay, Mandawi. Kaya kining atbang sa Kuan, Pacific Mall, Sudlon, Magikay, manika sa mga radyo na ida, kining kilid nga bahin sa Butuano River. Doon sa mga pagandang mga agriculture, mga nilapita nga tower ka sa mga radyo na ida. So far no, waman niambak o sa mataga kay doon ay mga wala ka So mao ning atong gi-play karon no? Sa ato ang footage gigamitan magiday ni siya boom truck man siguro ni boom kasama oo gid ang rescue team sa Bureau of Fire Protection sa Mandawi City Fire Office kasama mga radyo. So ilaha po ning ladder. Yeah, tunaw na no. Mga kuna pa sa alas 3 na kaganina kunya dako agad nila na sin lamas 4 na karong hapon ka sa mga radyo Manaida no wasa ni netapos wala ki wasa ingon nga na sagyod no na rescue wala puso nga na luwas na mga tower dai ni sa kuan ari NGCP. Okay. NGCP pro so katong na ibawaan sa kuan fire Vico Prada ang NGCP mawala na dali na sila nga kuan kay kuan no kuan kining power supply kasama radyo na ida. So GCP unya wala So mo nagi-relay po danto ni kasamang Paul Lauro. Mao na no kasama radyo na ida. So pagkaron didaan na ron sa Tambalanan no sa disaster team sa Mandawi aga mao laki sa Tambalan kasama radyo ang duty investigator karon sa station 4 padong sa hospital mga kuha paglugam detalye nining maong kuan okay sa mga lumulupyo dito sa Escuela ng Sanglit kay kung magini ni sa kapili sa taas nga bahin sa tower dito sa Sudlon Magikay ka sa radyo Manaida. Samtang sa natos trapiko wari daw no ang mga kadanan at ang mga dagko nga madanan nga way nakasinatero og sa daga sa mga kanan diri sa may Governor Quinco Bantal Road no og diri sa may Pope John Paul II og habig sa diri sa may sa nga bahin sa Enbacalso gawas ni ano ni madagko nga wabay mga daan nga nakasatero og sa daga sa mga sakanan katratong na mention lang kaganina nga dagko nga mga National Road padong sa south o diri sa may norte ka bahin. Undol sa patulong ni Radyo Man, Joseph Fosgano, DYHP, Tataka, RMN. Radyo mo nationwide. Ato Una sa lahat, weather update. pag-isara na lakaw sa panahon sa mosunod pang takna gikan karon weather specialist Ana Dumdum sa Pag-asa Magtaan. Ma'am Ana, mayong hapon. Yes, mayang hapon ma'am. Mayang hapon sa Tanatag Maminaw. Ang nako na weather update. And samtangan ang easterlies or ang init na hangin nga nagikan sa Dagat Pasipiko ang nagapektar karon sa dakong bahin sa nasod. And so wala sa tayong na monitor na maot na tempo sa panahon. Kung sa tong forecast weather condition, ang diri sa Sugbo ug Debo Kapsayaan makasinati og generally fair weather na magani mga pangulan patak-patak lang kini or ubos pud ang chance nga kita mag-ulan. Tong hangin og sa kadagatan hinay nga sa kasarangan ng hangin ang magapasalabi. E na itong kadagatan, malinaw na ito sa kasarangan sab ang pagbalon. Dili sa Sugbo, itong kadagatan ay pagtaob alas 10, 19 sa kagabion, and munas alas 4 sa kamuntagon ugma. And ang atong haring adlaw, musalop alas 5, 56 sa kahaponon. Mga kanatong latest, kikan diri sa DSP, Pag-asa o kini si Ana Dumdum, maayong hapon, na dagang salamat.
DWIHP. Una sa lahat, weather update. Weather specialist Ana Dumdum sa Pag-asa Mactan. Samtang sa dugang pang balita mga kasama, gihimo na ang formal nga pag-blessing sa Mactan Cebu International Airport General Aviation Terminal Building. Ang General Manager o CEO sa MCIAA nga si Julius Neri Jr. mo'y nango sa seremonyas sa bag-ong gi-renovate nga building uban sa miyembro sa MCIA Management and Engineering Department. Ang ibago nga pasilidad, gibutangan og mas bago nga amenities, apil na ang dedicated lounge o presidential suite or suite. Adam na kini nga mao gamiton at usab sa pag-singabot sa ASEAN Summit sa sunod nga buwan. Ang renovate nga building magkahatag kini og mas malambuong serbisyo, dugang klaro nga karuhay o world-class nga serbisyo sa mogamit sa mao nga tugpahanan. Among balita dalit kanato sa EXL All-in-One Skincare Oil kauban nato pakigbato kontra dengue. Sanglit karong panahuna, importante kayo ang protection kontra sa mga sakit nga dala sa lamok nga Aedes aegypti sama sa dengue mao nga ani-ana. EXL All-in-One Skincare Oil ubanan og tabangan tabatok sa makamatay nga dengue. Ang EXL All-in-One Skincare Oil na sayod ba mo nga di lang kini basta nga skincare massage oil. Gumikan kay ginama kini sa puro nga lemongrass essential oil, mga halamang gamot nga mao'y natural and circumferent property. Tabang ang proteksyon kontra sa paak sa lamok sa natural nga ingredients ni ini, makasiguro kaluwas epektibo ang proteksyon alang sa tibok pamilya. Maghatag nga calming effect. Ako nakasway ko gamit ani. Karon na yung paggamit labi na kung paingon kang matulog o gusto kang manghaplas o gusto nimo nga ma-relieve ka gikan sa makakapoy or stress o ka magpamasahe from time to time, EXL All-in-One Skincare Oil palitan sa mabuti ka duol kaninyo. Excellent health, excellent life sa makabuhay, dagdag buhay. Order sab ni sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada pan adto alang ang mga butika duol kaninyo, ang pangitao ninyo sa affordable kay nga presyo. EXL All-in-One Skincare Oil. At oras sila 5:53 na sa kahaponon, nahalin sa kantidad nga 25 milyones pesos ang 12 ka luxury cars nga gisubasta sa Bureau of Customs kon BOC. Napalit sa Pure Blends Corporation ang 2023 Rolls-Royce Phantom sa kinatibuk-an nga kantidad nga 25,542,999.45. Mato ni John Obilios, acting chief sa BOC Auction Division, usa lang ang niapil isip bidder tungod sa kamahal o kataas sa presyo ug ang pagsaka pa sa presyo sa lana karon. Samtang wa pa mahalin ang lain pang 11 ka mga sakinan. Ang mga sakinan nalambigit sa offshore gaming operators kon Pogo nga gisakmit sa BOC tungod sa walay pagbayad sa saktong buhis. Mato ni BOC Commissioner Ariel Nepomuceno, gitun-an karon nila ang mapagpahigayon og lain pang auction sa mga sakinan ug karon pahigayon ang negotiated sale human sa tulo ka mga public auctions nga wala mo lampos gumikan sa kakuwang sa mga interesadong mga mobil. At oras sa 5:54 sa kahaponon, samtang House Committee on Justice gideklarar nga adunay probable cause sa ikatulog ikaupat nga impeachment complaint batok kang Vice Presidente Sara Duterte aron isalang kini sa Senate Impeachment Court. Apan dito sa Laguna, si Vice Presidente Sara Duterte personal nga nitambong sa pagbukas sa Extra Plus Ordinary The Vice Presidents of the Philippines pop-up exhibit sa usa ka inilang mall sa Laguna. Samtang nagpadayon usab karong adlaw ganina ang House Justice Committee hearing apan padayon pod ang Vice Presidente sa pag-atiman sa iyang mga kalihukan nga mga pataga pambungan. Atong oras sa 5:55 sa kahaponon.
Mga kasama sa DYHP Sumbonganan update kagahapong adlaw sayod mo sa katong or nakasunod mo sa atuang panawagan kagahapong adlaw usa ka estudyante niya nag-part-time po to nga usa ka Grab food driver nanawagan og tabang diri sa DYHP para sa iyang inahan nga dunay colon cancer. Sa 61 anyo sa iyang mama unya baguhay lang na discharge sa ospital unya doon na pa'y mga kinahanglanon nga mga tambal katong ointment nga kinahanglan human sa operation sa iyang mama unya ang sitwasyon sa ilang pamilya karon nahug nga head of the family kato si John Albert Tabada nga taga Barangay Basak sa Nicolas, Cebu City. Usas mga naningkamot gikan siya pagka estudyante unya ni graduate pagka electrical engineering kasama ni Stor sa University of Cebu unya atulin taon tong adlaw nga nianhi siya para pag-assess pag-evaluate o magpalista sa problema sa iyang mama pagkaugma ana licensure examination sa electrical engineering kasama ni Stor nga matud pa in taon niya sa in taon nga pag panikay-sikay, wa makatarong in taon og review unya giingnan sa siyang mama nga paningkamot lang gid kutob sa mahimo og labaw sa tanan ampo sa labaw makagahom para sa himuon nga examination adunay matubag adunay ma-answer nya di mablangko ang maong estudyante nga si John Albert Tabada nga mausay naningkamot po sa iyang pamilya labi na sa pangonsumo kay namatay na iyang amahan nya labi na karon nagmasakit iyang mama kinahanglan nito og tambal nya dili igo ang income sa iyang pagka Grab food driver kay mahal kayo ang presyo sa lana unya gamay kayo ang booking ug tuod man diri sa atong panag-uban sa DYHP Sumbonganan mga kasama naka turnover ta kagabi ug katibuk-an nga 5,000 pesos gikan sa malumong kasing-kasing sa ato mga suking tigpaminaw. Ayan kayong salamat sa mga nipaabot o ato mga nipaapa sa tabang. Ayan kayong salamat nga ato to siyang gi-message nga napay additional nga 500 pesos nga kuhaunon at sa atong sibiyaanan. Ayan kayong salamat sa mga nisanong sa panawagan nato kagahapong adlaw kay naa ang atong hulagway karon nya gipakita unya ang pinaka good news pagid kasama ni Store gumikan kay nasayod ta diri sa mga ni gawas nga resulta sa electrical engineers examination pakpak congratulations nakapasar gyud taon matong ingon ko nga makabalik ka na pay mga additional nga gihatag aron personal pod siya no nga magkapasalamat apan basin og karon mga oras sa nagmaneho to nagdrive to apan gikalipay sad namo diri sa DYHP labi na sad ang mga sukitig paminaw nato nga nihatag sa ilang tabang kay gawas nga lumiluno nga nalipay ang iyahang mama nga bisan pa man sa kanunay nga apas sa oras aron paghatag og tabang sa iyang inahan apan nagmalampuson gyud nga nahimo na gyud karon nga licensed electrical engineer ang nanawagan nato kagahapong adlaw nga si John Albert Tabada. Congratulations unya di asa Barangay Basak sa Nicolas Tabada family labi na gyud sa mama of course ni John Albert Tabada ug sa pamilya no nga naay kalampusan nga taliwa sa kakugihan ug determination na kabot gid ang kalampusan. Ito nanawagan kagahapon nga si John Albert Tabada unya bugbo ra biya kani siya istorya kan murag maawaw pa. Apan di ay pasalamat ni John Albert sa diyang atong gi-turnover kagahapon kagabi ang tabang gikan kaninyo. Ato ni paminawon. Ako daghang pasalamat sa mga nitabang sa akong mama sa walay pagdaduha nga pagtabang daghang kayong salamat. And God bless you. Congratulations, makaingon naman kita ang kuwang ani manumpa na malang kasamang Nestor. Congratulations Engineer John Albert Tabada sa diyang atong gihinabi kagapong adlaw nga nanawagan og tabang para siyang mama John Albert Tabada karon engineer na kay nakapasar sa electrical licensure examination no sa electrical engineering. Congratulations sa tanan nga mga nakapasar ug sa katong gamay nilang kuha nga magpasar padayon lang gyud sa inyong determination
Di ito mo ang paglaom kay napamanggoy mga kahigayunan nga gihatag ang kahitasan alang kanatong tanan. Unya, dahil kay salamat mga sukitig paminaw kaninyong tanan sa mga niabag sa ato ang DYHP Sumbunganan segment kagahapon adlaw nga ato natin over ang maong kantidad ni John Albert Tabada. Naka pauli in taon to nga bit-bit ang kantidad no para sa iyang mama. At the same time karong adlaw maratog na pa siya sa Cloud9 kay limang kakapasar ka sa engineering course. Congratulations John Albert Tabada o salamat sa itong mga sukitig pabinaw sa inyong pagsanong siyang panawagan kagahapon.